atong panahon, kinahanglan igsoon atong ikinisabton, kay gihuyog na kita sa atong pagtuo karon, bisan sa puloy anan daghang kalisanan. Bisan sa simbahan ug mga kaigsunan, dili gusto ang kaaway nga magsinagtanay, kini angay tang matulak aron dili ta mawadan sa kada sigisyon kita magpadayon. Kay moabot man gayon sa di madugay si Jesus, bulahan na maaptan nga andam. Busa gamitong kakaroon ang pagtuo nga nangkon, aron makasulod sa ginharian sa kalamidad karon sa kalibutan, dili pa ni ang katapusan apan sinugdanan, angay natong tun-an ang tagna sa kasulatan,